Wa nga itong niagi gaw eh. Di pa asar ako nimo ba? Abin ako na babae. Nag-asa dyan ko gaw ba? Kaya abin ako na babae gaw. Pero wala day gaw. Pag-isa ko gaw be. Sa dapat pagianan padlong skulahan diri gaw. Nga naman gaw. Tatag babae diri gaw ba? Tatag babae gaw. Asi gaw, dire man to dapat gaw. Padulong Skulahan babae diri gaw ba? Dire gaw. Silip dagaw ba sige natin makita ang babae dagaw ba? Kana mga kontak din mo dire gaw. Ingon ka dagang kag kontak. Atik lang ano mo. Wala pa kanino. Wala pa naabot mga kontak. Atik lang kay kagaw eh. Tara na kay ulan no. Tara. Saan naman tagaw? Silong sa tagaw kay ulan na kay gaw. Sigaw pasilong sa diri gaw. Kontak ka na ng mga babae na to dagaw. Samtang wala pa ulan no. Hinay pa. Tutot nga man gaw di nga pa mo kontak gaw. Gaw. Igaw oh. Go, go, go. Go. Asik ka man. Babae do digaw. Diri tagaw. Naugaw. Teko, sit kina babae gaw. Man ahimian na gaw eh. Naku na go. Pangusun na natin Gaw, saan mo na pagjamin gaw? Tabahin taon ko gaw. Para makawanan ako na gaw. Pangutan ang pangalan gaw. Tapos gaw. Balik lang dali. Pag umanog pangutan na. Sige gaw. Ay, tayo gaw. Hi miss, Samuel eh. Magaling kang kupal ka. Dahan go agaw. Ay, sorry ya. Dili ba ako musta kayo pamasayro? Ay, kaya nakang ipaabot. Gago ka ba? Maot mo naon ni agaw. Sa ka na. Ikaw basta gaw. Patay gaw. Naalaan mo kung ba man seroy gaw? Balik man siguro tong gingon naman sa kuwa gaw. Ayun. Ay kuwan at gasa gaw tama man to gaw. Patay gaw ba siguro pasakitan na po ko gaw. Pangutan ako sab, pangutan na. Kung unsay gusto niya sa lalaki. Musugot naman ka na gaw? Sugot lagi na gaw. Pangutan na. Ya, balik ko na ko. Ay kamud ang pag-asa gaw. Dada gaw. Balik ko na gaw. Balik ka. Dito miss, dili mo ko mamaseroy. Gusto lang ka makaila ba? Ay, sorry ya. Abi, maguna ko mamasayro ay ka. Masayro ay makagnaw. 2 beses na yan! Ay miss, unsa day gusto naman sa lalaki? Simple raman ba? Like, how'd mo sayaw? Biskot, sayo raman day. Muraman di takarangdam ang ane. Sampulan be? Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a Kabalo lagi ka mo sayaw niya. Gusto mo po na akong singer. Patay singer pag yun. Gabag mga ko mong luwa. Kanta pa kaha. Tistingan lang gud. Ya, kaya ni mo. Nindot di kang tingog. Kaya, basta ikaw. Magaling kang kupal ka. Adarita, nimtuhanan ni mura magwapo. Akala ko ikaw yakin. Totoo sa aking paningin. Maglalaho sa delen. Aya baron. Hindi bisag isa ka amigo diri nga ni Agi bay. Asa ka sula mandiron? Sadboy na putong kagwang ba? Undoy asa buka tong kagwang. Papaabot ra ko diri, ping paniudto na ra ba? Gutom na kayo. Kaniyar to smile sa paabot ba? Tuon sa ko to be. Gimingaw na putuguro sa pabawan to magpakita to. Tusa na ko. Uy. Undoy man ni bay. Doy. Pesa. Sabay na ta. Amlay ka. Ito ang tula samba kay sadboy na po turon. Amo kayo turon ba eh? Manay ka man to. Ako sundoon ba? Uyab. Sabay na ko eh. Kaniyara ko nangita kamigo diri ba? Sabay na ko. Tara. Sabay ko, pwede ra? Pwede na, tara. Tara. Kut, wilingaw ba eh? Yara na. Dili na ba? Dili na ba? Dili na ba? Dili na ba sa eskwelahan? Sa eskwelahan na eh? Nara siya nagpaabot.
Ah, manapit. Na, basta sa beses lang, ngitaw lagi po na ganyan. Tara, tara. Araw ni uyab beda oh. Sabi na, mayap. Tama, nag-isama lagi daw. Siya lagi sa istorya daw. Dula, ito day. Mo kami ng uyab day. Kailangan ng mandi ba? Gulo sa kuno. Kailangan ng mandi ba? Dali. Ay, nanamali akong ipaabot, oh. Tara labs. Ay, sorry ha, naman ko uyab. Salamat sa time. Terdaan ka to, lab. Wala, uy, gisayaw-sayaw naman ko ato niya. Bati ba yung tingog? Tara, uy. Putik. Uyab man din na yung undoy. Gaw! Gaw! Kaya agaw eh, kamusta na ko siya no? Buang. Tunggu sana ko be. Paghinay, gaw! Isa mga mabuklan ka da! Langsung deh go. Gaw! Unsa ka? Pak teh. Uyab man ditong undoy, gaw! Saya undoy go. Undoy good, kitong amigo na ako. Kaila na go eh. No, wala ka kailangan daw kay wala pa mga bago pa mga abot diri god. Nganinga pas kuwagaw nga. Pati say uyab daw daga ka chat pero naaman lagi gaw. Sakit naman ko niya daw. Ipot pa ko sa sayo diri gaw. Kanta-kanta pa ko balag yabag og tingog gaw. Pero wala ra gyapon gaw. Uyab man itong unday gaw. Sakitan na ko gaw. Dili na siguro ko mag chicks gaw. Yun naman go. Sakitan ra man gyapon ko. Sige na lang, tulala Gimingaw ko tulo ang luha Sa kalibutan gusto na kumawa Pagkapait May yung tagang ako Ang gugmasay mo Pwede rara yung nigalit Mata go. Sige gaw. Tindog. Tara. Asa man tagaw? Ayaw ko na lang paglaom go. Kita tag babae. Tama ka, Gaw. Dili dapat ko pwede mag-surrender na ni Gaw. Babae ra na. Makita ra ko na sunod, Gaw. Tara, Gaw. Paseta, Gaw. Kan na ba igagaw? What's up, mga ka-F4? Salamat sa paghuman sa muang video. Punta humanon ninyo hantod sa last chapter sa Lisod Makauyab. Thank you. Og shout out ko kang Jean Langido. Shout out po ko kay Razel and Abira. Shout out si Malons. Og shout out kay Giselle Dilara Satander. Og shout out ko kang Princess Sidulpa from Davao o kang Pauline Tamayo from Asuncion. Shout out sa inyo. So kung kinsay gusto magpa-shout out na, comment mo diri sa among YouTube. So YouTube channel. among YouTube and Katipunan i-provide na Hashtag F4 para ma-shout out mo. mapansin mo tapos kanang usap. So kato lang no? Ang gusto mo pa shoutout, comment lang sa among YouTube channel, then hashtag Kani F4 nga video address sa YouTube mo comment kani video. para mapansin ang tanan. Abo. Shoutout po kang Ray Bacalso. Shout out labs. Thank you. From Good. Develop. Good bye-bye. Good bye-bye.